Hello guys. Magmukbang na po guys. Sudan ron guys, dara. Pinirito nga papirit na papirit. Pinirito. Ya. Pansit. Gamay naman akong pansit. Ako binili nila. Limon. Tubig. Sugod na guys. Uros na. Yes. Pakalas na. Papirit ng pirit. Ulit kayo guys. Sa talang ng isda akong hilig. Kani, pirit. Nagalahan ako. Sabi na pritohon. Di po ko ganahan magtusli og tuyo. Ang gusto na ko kanang limoncito. Murag kaslom sa imong relasyon. Pero di ko kaya bumitaw bigay masasaktan. Ako na binig pansit, oy. Sa pansit. Wala pa sa hero. No, wala pa sa hero. Mali pinabre nga mukbang guys. Ban mga lamig kay mga sudan. Ako kayo. Pero ito lang. Mukbang lang. Ano ka? Para sa pansit. Marang imong relasyon. Dali ang putol. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Lagi ko mukhaon guys. Ang mukbang daw kaya pinatingog-tingog mo na ng pagkaon kaya para dami daw tanawon. Pinatingog-tingog daw. Ano nagbaboy ah. Nagbaboy anak. Tama rin. May bulan sa saag. Purong ikaw. Saag na sa kong kasing. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Mali ba ng ulo ka nun? Guys, mukhaan mag-ulo sa pinarito lang ba yan? Ano ta? Ay, lami mo sudan. Masig masapawan sa akong pinarito. Masig lami mo sudan. Basta ko yung mukhaon. Uy, usik. Pati ulo. Up. Ano? Kami medyo ng mga ulo.
Mga guys, mukha mo ulo. Ulo ba, ulo? Basta una-una ba? Ah. Yes. Yes.